Sudunga nga tong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga kisaguban. Untai na nato ni pasagdan, walay di masulban kung tanan, magkahius lang sa pagpagkamala. Alang sa usag-usa, kitaragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, taragi hapon ba'y kinsa pa man di ay. aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antay-antay gihapon nga mag-abot mo, taliwala sa kalistanan. Bawion tang panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswatan, di matundak bayan. Maong giyawhang ang tanan, Itaragyud ang atong katiwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayong, darang gihapon ba'y gamay pangapan ato, dasig ba'y gamay pangapan sakripisyo. ikaw kita Kitaragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay,
10, 2020. August 12, 2020, Wednesday, Mass Intentions for 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Forlan, Sister Gina Fernando, Sister Cora Haka, FMA, Jacinta Patalinghug, Frances, Cynthia, Walter Dejes, Ramon Castro, Arnold Piner, John Carlson, Mary Rose Andrina, Angela, Roy, Malasarte, and family, Marianette Cabrera, Cappadocia Cala, May Ann Katakura, Consolacion Tejanong, Noli and Concon Tejano, Antonio Albacete, and Pinili family, Dakay family, Gamboa family, Liamedo family, Obiso family, Camilo Guillen II, Magdalena Pacanya Gloria. Enlightenment and wisdom of Pil Marie Villamora for coming exam. For good health and protection of Resi Joy Cuenca and family, Melin Yungko. 6-day Novena in honor of Our Lady of the Assumption, patroness of Maasin. Special intentions of Serino Miasco and family, Ryan Albert Labra. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Geraldine Chan, Lourdes Segundino, Pura Ann Marie, Raymond, John Alain, Joben Benedict, Nenet, Cabrera family, Terdes family, William and Shoni Miranda, Carmen Chuda Kay Pinili, Angels Eatery, Luz Biminda Yap, Honey Pritzi Yap, Christine Yap, Princess Johanna Yap. Birthday of Danilo Sabate, 8th birthday of Grand Melchizedek Abacalya. Happy 31st birthday of Marion Creal Ibanez. For the eternal repose of the following souls, Ernesto Fabrega Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reynaldo, Jose Protasio, Reverend Father Faustino, Memerta and Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio and Cayetana, Pura, Jose and Ben, Florence, Epimaco Martelino Sr., Agnes, Nieves, Celeste Lienos, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente and Lourdes, Danilo Castro, Armando Fortus, Asim Omesibic, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Mercedes, Ramon, Dairo, Clara, Nicomedesa, Poliento, Danilo, Joselito, Aniceto, Perpetua, Roque Sr., Rosario, Placido, Ramon Sr. and Jr., Emeterio Dichu, Rodolfo Lorenzo, Mario Jimenez, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Cornelia Chua, Pilar Carriaga, Epimaco Martelino Sr., Cesar Diaz, Senon, Rufina, Eduarda, Maximo,
Jennifer Ivy, Antonio Estrellata, Edelberto Rosita Dacuyan, Albert Olympia, Jesus Sr. Felipe, Albert Francisco, Dan Erwin Victor, Potenciano Saturnino, Euphemia, Maria Corazon, Erlinda, Amparo, Marvin, Melesia, Emmanuel, Epifania, Gaudioso, Sosima, Liberata, Dulce, Toribio Sr., Isidro Sr., Natividad, Gloria, Glenna, Grace, Father Ike, Heriberto, Teopista, Paulino, Perfecto, Policarpa, Webina, Beneventura, Paulina, Agustin, Alessia, George Jr., Juana, Teopista, Paulino, Perfecto, Policarpa, Webina, Beneventura, Paulina, Agustin, Alessia, George Jr., Juana, Juan, Consolacion, Romeo, Aurora, Galicano, Alfonsa, Edilberto, Asuncion, Jacinto, Encarnacion, Aquilina, Joaquin Jr., Felix, Margarita, Uldarico, Estrella, Diego, Atiliano, Concordia, Guillermo, Benita, Miguel, Angelita, Alfonso, Juana, Eugenia, Albino, Natividad, Loreto, Linda, Chirico, Democrito, Eustiquio, Felizarda, Cristina, Dani, Grace, Benita, Dani, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Baljun, Sebastian, Catalina, Demosthenes, Esias, Rizaldi, Veronico, Leonora, Reynald, Pampila, Carolina, Jolito, Sara, Laureño, Arnel, Cristitota, Lito, Alfie, Marlu, Jovi, Celestino, Krisha, Cyrene, Virginia, Juby, Dominico, Ricardo, Felicissima, Bienvenido, Esteban, Rafael, Cecilia, Fabian, Urbano, Iluminada, Paula, Glory, Marlon, Carmelito, Teotila, Teolita, Walter, Manuel, Adalia, Barcelo, Rolando, Graciano Pinili, Stanislao Dacais Jr. and Sr., Ronald Chris, Carmen, Nenita, Felix, John Philip, Gregorio Sr., Federico, Alan, Chiquita, Artemia, Anita, Romana, Daniel, Pedro Llamedo, Isidaria, Narciso, Venancio, Santiago, Victoriano, Honorato, Rufina, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino Pinili, Vicenta, Ansing, Tayang, Aurelio, Maura, Anastasia, Esteban, Pedro, Rufino, Crispina, Natividad, Ori, Maximo, Antipas, Eutychia, Francisco Sr. and Jr., Pilar, Henry, Lydia, Iris, Flaviana, Pelagio, Rudy, Perpetua, Juan Poyales, Felisa Javier, Ivy Villarias, Arturo, Bano, Pepito Ubal Jr., Consolacion, Ones, Romeo, Jerome, Luis, Alberto, Albacete, Soledad, Albacete, Ray Adrian Labra, Heaven, Melkendrek Marshall Amoroto, Antonio Tancinco, John Francis Gesiem, Jose Pura, Constancio, Elena, Susana Esteban, Bienvenido, Abayap, Sisenando Sr., Constancia, Fermin Sr., Leonides
perpetual tandok. 40 days for the soul of Maximo Daclan, 40th day of Castro Chua Sr., death anniversary of Lidio Cuyos, 4th day Nibina of Salvador Miesco, 4th day Nibina for the 40th day of Roselyn Romo. All souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Atong andamon ang atong kagalingon alang sa santos nga misa. Palihog manindog. Dahil ko ta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit. Ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing higit. Dahil ko ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento. Ang kalipay ta isayang, ubulahang adlaw. Tugtugan na ang gitara, ipalanong na ang trompeta. Ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tugtugan na ang gitara, ipalanong na ang trompeta. Salamat Ginoo sa iyong kaayo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, welcome sa atong Eucharistic celebration, tining August 12, online Mass at 6:30 in the morning. Atong gihandom karon ang kapistahan ni Saint Jane Chantal, usa ka mama pero usa sad ka foundress of a congregation, the Visitation Nuns. O kini siya, she became a saint by the guide of another saint, iyang spiritual director, Saint Francis de Sales. Mao na nagnindot kayo sa atong ebanghelyo karon nga pahinumduman kita nubahin sa fraternal correction. Mga igsuon, I would like to invite you to present at the altar of the Lord your personal, family intentions, lakip na atong mga parish intentions sa tanan nga nagpamisa dinhi sa atong nining adlaw ning atong santos nga misa karon. Kapil na ang good health and safety of all our parishioners,
dinhi sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, all the Marian devotees, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilcris Appliance Corporation family. Thanksgiving usab sa mga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan, ilabi na kang Rose Andales. Ug ato sang yampo ang mga masakiton, healing and spiritual strength for them. Ilabi na nila ni Dr. Halimani Ranganat, Dindo Paradela, Father George Militante, Justice Poy, Lyndon Ruiz, Jesse Lara, Junjun Lim, Elena Bernasor, Dalen Gloria, Flor Apape, Wilma Yu, Joy Silangote, Dr. Pasita C, Gary Borelli, Camilo Guillen II, Nenette Cavit, Rosalia Noel Tan, Persidito and Princess Umalinog, Nove, Kimberly and Sister Cora. Ato sang iapil ang mga nangamatay na, labi na nila ni Teresita Alvarez, pahulay nga dayon alang kang Teresito Yap, Pat Belsinia, Felipe Tan, Juana Valencia, Perpetua Tandok, Celeste Lienos, Laura del Pansoy, Gloria Sumalinog, Jose del Rosario Pardo, Erlinda Nunez, Anita Makawili, Magdalena Sato, Lita Lumibaw, Domingo Dulgime, and Stanley Villacarlos. Ngayon, maghinulsol kita karon sa atong mga sala, aron kita takos ug andam sa pagsalmot ning santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugid ko sayod ka man nga kini halaman sa kaayo mo. Kaluy-an mo na o Ginoo ang tangan, kasalanan na akong ipaahapon, ipakanaog mo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom og tunay nga Dios diha sa himaya sa imong santos, imo ka manggihatagan og bag-ong katarungan sa imong gugma kanamo. Itugot nga makasunod kami nga makasunod unta kami nga makanunayon sa imong bugtong anak uban sa pangama ni Saint Jane Frances Chantal. Tungod sa ilang pangaliya, madasig kami sa pagsunod sa ilang mga panig-ingnan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya misinggit ang Dios, duol kamong mga manlalaglag sa syudad, ug dad-a ang inyong hinagiban sa paglaglag. Ug dihay unom kataw nga miduol gikan sa ganghaan didto sa ganghaan sa templo nga nagatubang sa amihanan.
Nagdala sila hinagiban sa pagpatay, ug kuyog kanila ang usa ka tawo nga nagbistig lino, ug nagdalag sulatanan. Unya nanulod sila, ug mibarog tupad sa halaran nga tumbaga. Niining higayuna ang himaya sa Dios sa Israel nga diha sa kerubin mikayab ngadto sa pultahan sa balay. Unya gitawag niya ang tawo nga nagbistig lino ug nagdalag sulatanan ug giingnan siya sa Ginoo. Suroy sa syudad sa Jerusalem ug butangig patik ang agtang sa tanan nga naghupaw ug nagagulo tungod sa mga ngilngig nga buhat nga gihimo sa mga mulupyo niini. Giingnan usab niya ang uban. Sunod kamo kaniya ug pamatya ninyo sa walay kukaluoy ang mga mulupyo sa syudad. Pamatya ang mga tigulang ug ang mga batan-on, ingon man ang kabataan ug kababayen-an. Apan ayaw ilakip pagpatay kadtong may patik sa ilang agtang. Sugdi ninyo kini paghimo didto sa akong templo. Busa giuna nila pagpamatay ang kadagkuan nga didto sa templo. Unya giingnan sila sa Dios. Lakaw na kamo. Hugaw-hugawin ninyo ang templo. Ug lukpa ninyo ang mga hawanan sa inyong mga pinatay. Busa nanlakaw sila ug ipamatay ang mga mulupyo sa syudad. Unya gikan sa pultahan sa templo, ang himaya sa Ginoo miadto sa ibabaw sa mga kerubin ug mipabilin didto. Ang mga kerubin milupad uban sa ilang mga ligid ug mibarog sila sa pultahan sa ganghaan sa templo sa Ginoo. Kining maong ganghaan diha dapit sa sidlakan. Diha sa ibabaw sa mga kerubin ang himaya sa Dios sa Israel. Mao kini ang mga mananap nga akong nakita didto sa daplin sa suba sa Sebar, nga nagyayong sa Dios sa Israel nga naglingkod sa iyang trono. May upat ka naong ang matag usa kanila, ug upat usab kapako. Ug daw kamot sa tao ang ilang kamot nga diha ilalom sa ilang mga pako. Ang ilang mga naong maugayod ang mga naong nga akong nakita didto sa daplin sa suba sa Sebar. Silang tanan mipanaw sa walay liko-liko. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Atong tubag, ang himaya sa Ginoo labing taas kaysa kapanganuran. Ang himaya sa Ginoo labing taas kaysa kapanganuran. Dayga ninyo kamong mga sulugoon sa Ginoo. Dayga ang ngalan sa Ginoo. Daygon unta ang ngalan sa Ginoo. Karon og hangtod sa kahangturan. Ang himaya sa Ginoo labing taas kaysa kapanganuran. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalok sa adlaw, daygon unta ang ngalan sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan ang iyang himaya. Ang himaya sa Ginoo labing taas kaysa kapanganuran. Kinsay sama sa Ginoo nga atong Dios, nga naglingkod sa trono sa kahitasan, ug nagdung-aw gikan sa langit, ug sa yuta nga anaa sa ubos. Ang himaya sa Ginoo labing taas kaysa kapanganuran.
palihog manindog alang sa Ebanghelyo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya ug pakit-a siya sa iyang sayop. Apan himuha kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo, aron na ang matagsumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi. Sumala sa giingon sa kasulatan. Ug kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. Ug kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamo. Ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan po ko pagayod kamo. Kung duha kaninyo dinhi sa yuta, magkauyon pagpangayog bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga tua sa langit. Kay kun may duha, kun tulo, nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila. Nga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Ayong buntag kanatong tanan. Atong gihandom karon Saint Jane Frances de Chantal, usa ka French woman, taga Dijon sa France, usa ka asawa, usa ka inahan nga may unom ka anak. Sa iyang kinabuhi iyang na encounter Saint Francis de Sales nga nahimong iyang spiritual director. Ug pagkamatay na siyang bana, pinaagi ni Saint Francis, nagiyahan siya nung magtukod og usa ka kongregasyon sa mga madre, Visitation Sisters. Ug importante kayo ni nga kongregasyon kay usa sa iyang mga spiritual sisters mao ang nagpasiugda sa debosyon sa Sacred Heart of Jesus dito sa Paray Limonial, si Saint Mary Margaret Alacoque. Kini si Saint Jane Frances de Chantal ug ang iyang mga madre, sila mga original Salesian sisters because they were co-founded by Saint Francis de Sales. Nindot kaayo ang kinabuhi ni Saint Jane kay nahimo siyang santa pinaagi sa direction ni Saint Francis de Sales. Mga igsuon, na usa ka libro, First Things First, nga gisuwat ni Stephen Covey. Naghulagway siya sa atong kinabuhi, no, aron ang atong kinabuhi mahimog yung significant, and he uses two metaphors sa atong kinabuhi, the clock and the compass. Mga importante kaayo nga mga butang sa atong kinabuhi. The clock, ang relo, hulagway ni siya og symbol sa panahon. It symbolizes time, what we are doing
And this refers to our goals and achievements in life. Sama sa giingon, time waits for no man. Time marches on. Kung di ka muduyog, biyaan ka sa panahon. And time passes very, very fast. Hunahuna lang, karing kining atong simana, we are now on Wednesday. No, tunga-tunga na ta sa simana. Hapit na pud mahuman ang atong simana. We either take advantage of opportunities or we miss them. Mao nay hulagway sa atong panahon, symbolized by the clock. But it is not only the thing that matters. If you want to live a life of significance, unsay imong buhaton ug unsay imong mga achievements and goals in life, napay laing hulagway the compass. Why you are doing the things that you are doing, your direction and your purpose in life. No, the compass points out to your vision, to your values and mission in life. And so, if we like to, in life, we need to seek balance between the compass and the clock. Tinuod, paspas kay ka, no, daghan kay kag nabuhat, pero you missed life altogether. Kay wa kay direction sa imong kinabuhi. Sometimes, we are off target mga igsuon, and so we need to be reminded, we need to be corrected so that we can stay on course. Ug mao ni ang gipasabot sa Ginoo sa atong ebanghelyo karon. We are reading from Matthew chapter 18 verses 15 to 20. It's a lesson on correction. Ingon ang Ginoo, if your brother or your sister makes a mistake, sulti siya. Tell him, tell her. Ipakita ang iyang sayop, but do it privately, nakamurang duha between the two of you. Brothers and sisters, come to think of it, this is a very practical, pastoral guideline from Jesus on how to settle conflicts or disagreements. It is a lesson on conflict resolution and making dialogue. Pero we realize, brothers and sisters, receiving or giving correction is most difficult. Ato nang na-experience atong kinabuhi. Ako pananglitan, kung sultian ko sa akong sayop and I receive my faults or my mistakes, sakitan ko. Truth hurts. Unya labaw sa tanan. Maigo ang imong ego, maigo ang imong pride, and sometimes we become stubborn and we refuse to see and we rationalize our fault. So lisod kaayo nga modawat ka og correction. Unya ang muhatag sad og correction lisod po kaayo. Why? Because of fear. Hadlo ka nga imong sultian di maminaw, non-acceptance. And sometimes we are just lazy, ato na lang pasagdan, because many times we don't care. You just tell yourself, you just rationalize po nga, pasagdin lang na siya to mind his own thing. But giving correction, ingon ang Ginoo, is a necessity not just for the sake of being nice, brothers and sisters. We need to change our paradigm and our mentality to see the beauty and significance of fraternal correction, brotherly or sisterly correction. And so, I'd like to propose to see it this way, in giving and receiving correction, so that you can change your paradigm. It's actually a rereading of your life. Imong pagbasa o balik sa imong kinabuhi, revisioning your life, revisioning yourself, revising the program of your life. And so, brothers and sisters, there are 3 reasons why we need to give or to receive correction. Labi na, giving correction is important. Number 1, because it fosters personal growth. In the case of Saint Jane Frances de Chantal, it fostered her spiritual growth. Nga naman, because through her spiritual director, she was able to identify
her blind spots. She was able to correct herself, and in the process, ni usbong hinuon ug nilig-on hinuon ang iyang personal growth, ang iyang spiritual life. So, correction fosters spiritual growth. Ikaduha, it gives constructive feedback. It can provide you with a roadmap to navigate in your life. No, na kay mapa sa imong kinabuhi, asa ka padung. And this is the compass that will lead you to your direction. Ikatulo, giving or receiving, or especially giving correction, is a manifestation of love and sincere care. People who correct you care for you because they tell you the truth, and they are your real friends, dili lang fake friends na sige katawa-katawa sa panahon sa kalipay, pero biyaan ka no, kung magkalisod na. These are the 3 reasons, brothers and sisters, no, why we need correction. Sometimes it is the how, the way, the manner of giving correction that matters. No, because truth, no, will really help us. And so I'd like to propose 4 steps in giving correction. Number 1, be sincere. No, check your intention. Because if you give correction just to hurt or just to humiliate, better not. Ikaduha, ingon ang Ginoo, do it in private, not in public nga kamurang duha. Because as in experience, if you tell that in public, magsumbagay na mo, mag-away yun mo, kay mainsulto man ang usa. Ikatulo, be clear and specific. Start with being a non-judgmental person. And number 4, be kind. Be like a father. Be like a mother. Be a friend. Brothers and sisters, today the Lord is inviting us not to do this important and necessary way of conflict resolution in our life. And through your correction, mabalance yun nato ang atong kinabuhi, having a clock and a compass in your life. Amen. Malihog manindog. Ang Ginoo nagdasig kanatong iyang katawhan sa pagsinabtanay. Pangayon nato karon kaniya ang dugang grasya. Mayngon kita, patalinhugi kami Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa simbahan, nga mahimos pa siyang lig-on sa pagsangyaw sa pagtulunan ni Kristo, ug mapalambo ang kayusahan sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami Ginoo. Alang sa atong nasod, nga karon gihulga sa daghang kahiwian o kadautan, nga pinaagi sa pagsinabtanay sa matag usa, ang tanang tao magkahiusa sa pagkabot sa kalinaw o kayusahan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami Ginoo. Alang sa mga kaigsuonan natong nangamatay, nga mahiusan na sila sa ilang magbubuhat dito sa langit, magampo kita sa Ginoo.
Patalinhugi kami Ginoo. Ato sang ilakip ang sa atong mga pag-ampo, good health, safety, protection sa tanan natong mga parokyano, mga Marian devotees, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilcris Appliance Corporation family. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patilinghugi kami Ginoo. Alang usab sa tanan nga nagsaulog sa ilang adlaw nga tawhan, ilabi na si Rose Andales. Mabindisyonan sila sa Ginoo ug maayong panglawas ug mga grasya nga ilang gikinahanglan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. For healing and spiritual strength, ilabi na nila ni Dr. Halimane Ranganath, Dindo Paradela, Father George, Justice Poy, Lindon Ruiz, Jessie Lara, Junjun Lim, Elena Bernasor, Dalen Gloria, Flor Apape, Wilma Yu, Joy Sinangote, Dr. Pasita, Gary Borelli, Camilo Guillen II, Nenet Cavit, Rosalia, Noel Tan, Persidito and Princess Sumalinog, Nove, Kim, Sister Cora. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Kining tanan namahan among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapustanan o sa tibok yang santos nga simbahan. Dungga Ginoo ang among mga pagampo sa pangama sa imong mga santos, ilabi na kang Saint Jane Francis de Chantal. Bantay kami aron mahimo unta kaming takus sa pag-alagad sa imong altar. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mahanaa kaninyo, Manaaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan ug panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo aron tapos kami malig-on sa daghan kayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi. Managan kami nga madaugon ug makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhunong nga pag-awit.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Kay kun ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kaitaasan. Mangluhod palihog. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, may pikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo, siya mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, mga relihiyoso ug relihiyosa, mga magtutuo, imong katawhan, labi na ang mga pamilya nga nagsunod kanato online sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga anak,
Ilabi na sila si Teresita Alvarez, Teresito Yapat, Belsinia, Felipitan, Juana Valencia, Perpetua Tanduk, Celeste Lienos, Laura Del Pansoy, Gloria Sumalinog, Jose del Rosario Pardo, Erlinda Nunez, Anita Makawili, Magdalena Sato, Lita Lumibaw, Domingo Dolgime, Stanley Villacarlos. Ngay mong gitawagan ha kanimo, gikan niining kinabuhia sa pagbunyag, namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang mga kalag nga among gihalad o gihandom ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang mga nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ni San Juan Bosco, Saint Mary Mazzarello, Saint Jane Frances de San Chantal, Saint Bernadette Subiru, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag ana kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Palihog manindog. Karon magampo kita sa atong langit ng amahan, isip iyang mga anak. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatagan namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, inunuan luwasa kami sa takutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
kay imo manangging harian, ang gahom ug ang himaya. Hangtod sa kahangturan, Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaosab kanimo. Ipakita ta ang atong panag-inig suunay. Ang kalinaw. Peace be with you. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Mangluhod palihog. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa atong mga sala. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magdala kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Atong himuon act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa nanglamay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay gayon kita kanan. Ayaw
ako. Baka kung siyang nakikatubang kang Jesus. Ang pinahalay kita, makiti ang sumuya. At dagat ang pili, ang kinabuhi sa usab-usab. Ang pinahalay kita, imunta kining kinaiyak. Buhaton ta sa kinabuhi ang sumuya. Magpinahalay kita, mao kini ang sumuya. Hatagan ang pili, ang kinabuhi sa usab-usab. Magpinahalay kita, imunta kining kinaiyak. Buhaton ta sa kinabuhi ang sumuya. Buhaton ta sa kinabuhi ang sumuya. Manindog palihog. Mag-ampo kita. Ginoo, sa adlawng natawhan diya sa langit sa imong santos, Saint Jane Frances de Chantal, midawat kami sa imong sakramento, pinagi sa imong grasya, gilibutan kami karon sa daghang mga kaayuhan. Hinaut-unta magdala kini kanamo nganha sa kalipay nga way katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Sa di patamahuman, daghang salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod kanato sa atong online mass. Please continue to do so if you have been blessed by our online masses. Yamugreet sad ko ug happy birthday kang Rose Andales ug kang Nang Eva. Happy birthday. Enjoy your day. God bless you. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan Kita karon mga anak sa Dios, nabulahan kita karon sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ang Anak, ug ang Espiritu Santo, karon ug sa gihapon,
atong pagsimbahon